Taman Ron. Ron! Ay! No, Ron! no, no, Ano no. yung nalibang? I miss you! Mo kay bata, sabi ka ba nalibang ang tao? Oh, yun sa naman yung ron-ron yung motora. Ron-ron, alin sagot? Yun sa naman yung motor yatag ni Nicole. Trail lang ko eh. Gitril-tril lang. Wiling ako ba? Alawa. Lingin naman lagi ng suga. Rosie man ang tato nga ng motor star naman eh. Ikaw ba? Ano Palis na kambyo-kambyuan man yung sticker? Pwede magubat ng sticker niya ba? Wiling ako po doy. Ikaw siyempre kaglakaw po. Thanks apa. Kalibong sa iko. Ha? Biasa tika dia, kari lang gid. Kalibong iko. Nagmukuyo ko malibang man ka. Eh, undang ida no kakuan mo karon-ron daw. Madamay ang pagugapila ni oy. Kapag tao, kapila kabalik tanim mo nang ron-ron wala yapon. May damayan pa jud ta. Damayan pa kunin mo. So, damay-damay yun. Oy nga, nalagi kayo makuha ani. Nakay reward lagi ani. Nakuha na. Gagaan ti kag reward gani, no? Reward yapon? Wani lang gugugod kay para na ko ikuan. Ilan nakabula no? Sige adto ila ron-ron. Charo wa ka napula na na. Anong mapulaan man ko nga inab gani ko niya no. Gusto man imong taong wala ka gusto si mo. Gusto na gani ko niya no tung paghatag na ko sa yag motor. Gusto lagi kay sanihata gusto. Pag wala, Kaya na lang. Ibalik kasi. Ay buntag. Ay, Buntag oh. ko. Ang buntag. Juan, Ah, si Ron Call. kumusta? Ay, okay ra Doon call. kayo nagkikabalik. Kay busy pud kay kukol oy. Ah, di si Ron Call. Medyo wala lagi kayo dala karon. Ako ran kumusawan ta si Ron ba? Okay na siya? An manggod call kanang medyo apiki ko karon ba kay atong last balik na ako dali ba kay nahurot akong kwarta tong gihatag ako karon ron pero nagtigo mangukol kay nakoy plano na pud nga ihatag sa iya ba kanang unsa si Ron call? Okay raman siya kung nakay plano nga ihatag na pud undami lang sana kay tanawa gud imong gihatag na motor tanawa. Naunsa na ni? Yan ang gitrail-trail dito sa kuan. Ganahan pa ka mo hatag ana giunsa na na. Morning motor nga akong gihatag call. Mao ni itong bag-o. Di man ni mao. Iya kay gipang modified no, yang gipang ilisdan, gilisdag suga, Anong gilisdag. lingin naman ni? Gani no, pihing man unta na nya gilisdan na niya glingin. Ay si Jimmy no, Oh, manghod mo. giban lang ko call kapag na ko rest back ba. Gani kanang unsa kayo ikaalangan na ko ninyo wa man mo ni abiso sa ako nga manhimo kay nakapangandam unta ko. Okay ra si Ron akong ginahanglan call ba? Ah, dai siya. Sige. Pangitaan lang kay siya man imong kinahanglan wa man day ko labot ani. Ah, dai siya call. Ha? Ah, siya. Nalibang siya. Nalibang siya dapit nalibang call. Dito sa among CR. Ah, pason sa nako call. Ha, pason nimo? Oh, pason lang nako. Abutan lang diri. Siya, pason lang nako call. Nalibang? Mingaw na gyud kay ko niya ba? Nalibang pa man siya. Sige lang, pason na nako call. Wala pa kadunggan sa CR na Kanang dapit. way laing gamay nga little house diya sa Loyo, mao nang CR man. Wala di ako. Na di sa Ron. Sige, dili lang ko musabay kay Sige, doon sa nako ba kay call. kuan ng bataan. Sige. Doon Ano sa ka nako dito? call. Doon nako call. Sige. Sige. Gid ko. Ron? Ron? No. Ron? Ron? Taman Ron. Ron? Ron? Ay, Ron! Natay ka na nalibang? I miss you! Mo kay bata, sabi ka ba nalibang ang tao? Tay sa Ron, wala ka nang ilo? Unsa na ko pagpangilong kalit ra magabot, kalit ra kadungaw. Wat man lagi ka diri? Natapon na kadto sa kuan balay. Imaturo mo ko dito. Gimingaw na gid kay ko nimo ba? Gimingaw nga kalibangon pagani kay ko no. Yan niya kalit magagabot. Di apas na lang gati ka no para madali ka. Wala kita papa dito. Kita gay mi na siya, anak man siya nga. Anak ko niya ba nga paso na natin kadali ah. Dito man ta kanilat ka papa oy. Okay ra manggod. Ama na kaglibang. Pagtawa po'y batasan nimo oy. Nasa dito kay mangilos ko sa pa. Buki ilo ba? Adto dito ha. Oh. Sige, una lang ko. Ano sunod daw siya oy, mangilo pa daw sa sapa. Kasapa nang ko niya. Nawagi na kay kapas-abasa kay nalibang pa man to dito. Imong gisulod sa CR. Nisilit ramang ko. Ay gisilip nimo. Kung sa may mapanakot niyo, ay walang-wala, mangyud biron ko, kay bago palagi nahurot among bugas ba niya. Ay kape dakot. Muutang ta des tindahan, di man po, wala ganit no, mo ang problema nako. Pagko ka bantay ba, nga moadto day mo ron, napa ko'y utang sa ko, pawa pa po na bayran niya, maulaw ko mo utang ug usab. Sa unta man ni ron ha. Saan man po sa ron-ron, oy? Ay, ana sa ron-ron ko? Kagi ka. Kalibang ko eh. Kalit ra pog. Wa ba, kuha na si Nicole, wa, di man na ba kay
Mingaw na bigay Dugay ba inawa ka balik diri. Eh, pag atiman niya, watay sudan diha, watay. Mao lagi pod mo ni problema ron ba. Pasensya na kay Col ha. Okay ra ko loy kanang busog naman po ko nang si Ronron lang makita na ko si Ronron busog naman po kay ko makita siya kon. Okay rang baho ni Ronron murag wa pa nay digo ba. Okay ra ko loy nangilo man daw siya. Ngino ko sa pa, oy. Ha? Ngino ko sa pa. Kanayo kay kasi aramo Col kay dili mo gud tubig among ginagamit ana wala pud mi nakapatawa diri tubig makatubig man galing ni sa sapa mi makuha. Ang gamit man gud namo sa mong CR kay papel kun dili balaw lang kung wa nagilain bunot kanang sinsya kaayo kanang unsa may kuan ani oy ang kuan ninyo ba dili mi masanay aning nay maabot sa magbisita wa mi madalit. Diskarte ko di apa. Pangutang sa dito ina ko ano? Sige day kuan Col tuyo unta nimo. Ay akong tuyo man jud diri Col kay kanang mag-outing mi karong kuan ba next week ba niya. Akong tuyo diri kay Barangida lang tanako sa Ronron kay obanon unta na ako. Ay, dili ko pa, oy. Ha? Kung suot dire ko, oy. Maulo ko silang pamilya, oy. Ako rin nakabilong. Asa mo kuan maligo mo? Oh, mga Ya, di ba ligo. ni kabalo mo lang oy. Adik kong kuyog kay di ko kulong lang oy pudoy. Kabalo man ko tuluan ako siya. Tudloan nimo Oh, siya tudloan lang ako oy. siya. Di ko kuyog pa. Ikaw ron, opportunity na nimo makalaag-lag ka kay kasagaran ginaliguan nimo mga kanal ra gid ba ya? Wala nila eh. Noon side kanan ra pud yun. Kanal usa pa, mao na gyud lipay na kay nagmakaligog sa pa. Usahay wa pa gyud agas ang sapa kay kanang panagsara mo ulan. Karon nabongga-bongga ang mga sapa kay sige mag-street og ulan. Unsa man aman mo mga ligo dayday? Sa White Beach siya kanang puti tanan balas. Ah, sa White Beach. Ah, manang. Oh, sige, sige. Di ako mangutan na. Asa na. Paangko. Ansan? Kubi na ko. Ha? Dili ko kay imuha ra ng kuan. Wala man ko giingnan ni Nicole. Alang nga magbuot-buot ko. Wa man ko giingnan. Ikaw ra may pakuyogon. Pakuyogon kung Nicole makuyog ko. Oy, pero maulaw man ko. Ikaw na lang. Siya na lang kuyog ako. Siya lang ko yugon ko. Kay kuan. Sa man ha, mangita sa kung kuan kon. Diskarte makakuan bisag mapaniud to lang nato ba. Ay istorya lang sa madre. Ha? Sige ya. Ron, ay kuan na dong. Biyan sa tamo ha. Sige, sige. Sige. Mo kuan sa ko. Balik na ko dayon. Sige, sige ya. Sige ya. Apilig pan pa. Oo, mangita na ko sa to. Pato ko sa ako. Ha? Sige, Sige sige. ya, amping. Nara ko te mato pa may gagpang ron kadugay ran mo diha oy. Ay ulatan na lang ko kanang Ron. Busog pa man po ko. Nga na lang imong papahanga. Kuan. Ah, Kanang sige, sige, sige. busog pa man po good me. Sige, amping di ha. Amping Sa good mo. outing ha. Uban ha. Ulat ra ko nimo.